Good morning, everyone. Today we will tackle about the fire incident case of Tapuk Tahab and Yamaha. Then I will give you the list of possible motives that why it has happened. And today I will become your investigator. So as an investigator of the Tapuk Tahab and Yamaha fire incident case, na ako gibuhat nga mga list, ako mga assumptions of the possible motives of the fire incident. And these are the economic gain, concealment of crime, and punitive measure, and intimidation or economic disabling. So, in economic gain, there is the insurance fraud with the assured directly benefiting which this company has a desire to move. Ilan na lang kining gituyo og sunog kay ang place sa ilang building is not very profitable. Og nagplan sila nga mubalhin after makadawat sa ilang insurance sa mas duol like sa Mercado or Gaisano. Dapit sa Gaisano. Next, disposing of merchandise. Here the company of Yamaha, ang ilang mga stocks are may have lost value na. Wala na kaayo gapalit sa ilaha by reason of obsolescence, which means ang mga unit nga naa sa ila is luma na ug kulang na ug mga equipment nga dapat ila kining pulihan o ilisdan og bago or ayuhon, pero wala kini nila buhata kay samot na sila ka bankrupt. Next, property transaction. Kay tungod nga nagka-bankrupt na sila, I mean nabagsak na ilang company, ilan na lang kini gituyo og sunog so that dako ilang maklaim na makuha sa insurance. Kaya napil siya sa possible motives na kung gikan. So dirita sa concealment of crime. In concealment of crime as my possible motive, the arsonist may set fire to a building of Yamaha in order to conceal a projected or post or past crime, it's because he may wish to steal the other place, which is yung tapad niini. So, yung tapad niini is Tapuk Tahab. So, possible nga either nasa Tapuk Tahab or Yamaha ang arsonist kay gusto nila mapaluag ang ilang pwesto or building. Kaya gisunog na lang og tuyo. Or the burning may be for the purpose of destroying evidences. Base na ay crime nga mga nahitabo sulod sa kompanya, or na ay kalambigitan ang kompanya kaya gisunog para dili makita ang crime nga nabuhat ug walay ebidensyang makuha sama sa CCTV record, papeles, files, or documents, ug other possible nga crimes nga makita or makuha. Next, dirita sa punitive measure. As my possible crime, ang punitive measure, dire ang arsonist may used fire as a means of punishing another person for the reason of jealousy, hatred, or revenge. Like competition sa ilang brand sa company, na ay mga kasina sa uban company, kaya gisunog ang Yamaha, kay mas halinun ug trusted sa mga buyers. Kay tungod sa klase sa ilang mga units ug mga equipment, din dali ra pud ma-approach ang mga ahente sa company. Or opposite di ay dana. Like hatred sa customer nga naay kalagot sa ilaha, pariyaan ang naay utang sa ilaha like motor, syempre dili baya dayon mabayaran sa nangutang kay naagyod times nga wala tay kwarta. Ug ilang ahente dire sa company is stricto kaayo. So, ang tao nagdumot kay girimati ang sakyan ng diritso o wala pahangyua ang customer. So, nag-decide ang customer o ang katong tao nga nagdumot nga sunugon niya ang kumpanya sa Yamaha. Tungod sa kapungot, kay wala siya hatagi o palugit. Next is intimidation of economic disabling.
Vere, the fire may be used as a weapon of saboteurs, the strikers, or the racketeers to intimidate or to disable economically as a step toward forcing submission to certain demands. Like in Yamaha or in Natapok Tahab, ilang mga atrabahante is nag-strikers kay tungod sa dili patas ang sweldo, kanang wala gihatag ang minimum wage. Ilang mga benefits insurance gisad sa aran lang. Labin magkadugay ang panahon, wala na rilisan. So ang huna-huna na ana sa mga tao or trabahante is to revenge na lang og magplano nga sunugo nila ang company para tabla-tabla na. Og maurat to, I hope nga inyong nasabtan ang upat ka possible motives nga akong na buhat. Og ako pong na-explain ang economic gain, concealment of crime, punitive measures, and incident or economic disabling. So,